O sa kadlaw nga o sa kaday na ay o sa kawan nga grupo nga Viners nga taga Cebu. Hihingan lang ni sila og demo Viners. Naay o sa katawo nga nagngalan og Rex and Dollies nga nag-angga sa pangalan nga Chololot. Sige siya panghambog sa iyang grupo nga gwapo siya pero ni supak ang iyang amego nga nagngalan og si Christopher Stella. Mauta pili ka minuto ang nilabay. Gasige Japan sila og lales kung kinsay gwapo nila mautong naabot ang osa nilang amego nga si Brian Glaria na nga mas gwapo daw kuno siya kay basic ug unique ra daw niya ang mga chicks. Dayon mauta naabot si Ben Paris Librea nga ni sulot ni Brian kay dagan kaayo og mga chicks si Brian pero si Jelfer Kokong ug si Gilier wasad sila pa alkensi nga sila kunong duha ang mas gwapo kaysa nilang tanan nga grupo kay Sayan ra kaayo nila ang mga babae nga standard ug pilian kaayo sila Jod pero supak si Chololot kay siya Rajod kunoy gwapo pero niyabat si Emer August no ani ra ang tanan kay naara di ay ang tinod nga gwapo ug cute. So ang ending nato di ay kay si Emer ang daog kay siya ray cute. Macverse lang sa kalam. Hinaot ko nga i-subscribe ninyo ang Demo Viners para magpadayon pa nga mo enjoy ninyo. Kung please ko og follow sa ilahang Facebook page Demo Viners Dupon. Daghang salamat mga Bisaya. Mm.